Mga brad, nakoy pansiran nyo ba? Mindset man eh. Unsaon ninyo nga itustom nyo ang taklob, iana gyud niyo sa ilalom ha, ana. Nga Dayon. di gyud siya masudlag tubig kanina, sudlan mayo. Pangita mo pamaagi nga unsaon ninyo pag tusno ba na siyang kamot nga dili masudlan ang taklob. Ba? Te, i-try ko nun ninyo, kaya ba? Doon sa ilalom. Doon sa ilalom yun. Doon, dili pwede nang imong, ano na. Baliho na. Dili, hayang yun na siya. Kinahanglan nga, pag doon sa tubig, nga di yun na siya masudlan. Ano ba? Pwede din eh. Pwede. Doon yun. Pailawom kayo? Ipailalom yun. Ipailalom yun ang taklob. Isang kog yun dito sa, kuan, ilalom. Sudlan man. Sudlan. Mao. Ikaw, Brad, Jerome, saan na ni mo? Sudlan. De? Ayuha yun ninyo nga. Sudlan gyapon Sudlan gyapon. Bisa usaon na. Ikaw, Brad Rique. Ikaw, Brad Lian. Ikaw sa una. Pangitang pamagi. Mo mangyapon. Ha? Mo gyapon masudlan. Sudlan man. Sudlan. Lisod. Lisod. Ikaw. Kasing mansiran muna. Okay? Saan ninyo nga taklo idot sa ilalom nga dili masudlag tubig? Sudlan magina siya. Dili. Dili hayang kulob na. Hayang gyud hayang. Sudlan magid siya kay. Sudlan. Si Idol Roland yun we, kamawa sa Idol Roland we. Ato pagkitang gilas na eh, matumaot tingali na o dili baka. Ikaw, Idol Roland, kaya nimo Idol Roland? Kaya na ko na. Sama. Kudalam ni kagbaso. Basura. Nanakaw na siya. Wala na subli oh. Agad. Baso. Matay. Wala ka mo gid Idol Roland. bro. Lagi gani mindset bro. Matay. Ansiran man gyud niya. Wa man gid mapusubli oh. Teknik gyud ayo. Teknik gyud ayo. Tuwa na sila mo. Gidot ta sila lom. Gidot na pagkuha na. Wala gyud. Wala. Kaya away ka bro.